Mga homeowners sa usa ka subdivision sa barangay Sudtungan, Dakbayan sa Lapu-Lapu ang mireklamo tungod sa kamahal sa balayranan sa tubig. Ano ang report? Alas 12 sa gabi niadtong Abril 6, nakuha og video sa anak ni Wendy Undangan ang pagputol sa supply sa tubig sa ilang unit. Ang usa sa mga gwardiya sa subdivision ang ilang nakitang mibuhat niini. Pagkabuntag, nasayran na lang nila sa ilang mga silingan nga aduna pay laing upat ka units ang naputlan usab og supply sa tubig. Matod sa mga opisyal sa Homeowners Association, nagduda sila nga paagi kini sa developer aron mapugo sila pagbayad sa ilang kilabihang kadako nga water bill. Niadtong Nobyembre sa miaging tuig lang, nagsugod pagpuyo sa ilang unit ang Banayng Undangon apan nakurat na lang sila dihang migawas na ang ilang unang water bill nga tag 350 pesos ang per cubic meter. Nangayo sila og katin-awan sa developer apan wa kini makigatubang kanilang tanan. Amo ilang gibuhat sa tagsa ni na matagbalay kay ta sa tagsaon nagistorya ang mga tao kay ilan lang kunong sabot-sabutan lang kun namo nya. Kami pod mura mig kayo nga di tingali kay kung sabot-sabutan magud nato basin og haniuon lami ba nga istagad nagbayad na 350 sakit jus bulsa oy. Ngayo sa kunila nga tagay mig reading sa kanang breakdown sa reading sa mother meter and then the whole consumption charge sa homeowners para matakdo nato kung sakto ba gyud ang inyong kompetisyon. Wa magid sila ana. Nang hitabo na ron mura magi-torture mi nga ipatagsa-tagsag pamutol ba. Mipadangat na sila og reklamo sa Department of Human Settlements and Urban Development. Gipasabot sila sa management nga nag-outsource sila og tubig, hinungdan nga taas ang presyo sa matag cubic meter. Butang nga wa sila masayod sa sinugdanan sa pagkuha nila og unit kay gisaad man sa management nga MCWD ang ilang tubig. Ang ilang saad na mo is kami yung tanan parehong bimig tubag. Mamusa itong tubig direct. Gilang yung Marvi, gitubag gina ay kabalaka ma'am MC ta. So kinsa may madani ta kay MC go di kuno na ta nga same ang rate sa MC di ba? Inani mitabo inani after 4 months murag pang panlimbong mag ilang tawag pa namo ani nila kay laliman ba mo bayad mo tubig 6,000 ang buwan? Dako pas among kuryente. Na ikumparar nimo sa MC nga rate, murag kami nag-subsidize sa ilang konsumo sa tubig. Kay ang naamang gimi figure gyud sa MC. In fact, ang MCWD ni hatag man mo figure gyud nga muna. The highest after 10 cubic unta is only 46. Ang ila gihimong 123. Dugang sa mga homeowners, misamot kadako ang ilang bayranan kay bisan sa buwan nga wa pa sila makasugod og balhin nalakip kini sa ilang total water bill. Sama na lang kag Wendy nga may water bill sukad Oktubre 2022 nga pagka Nobyembre pa man unta nagsugod sila og puyo sa ilang unit. Miabot na sa dulan 35,000 pesos ang iyang bayranan sa tubig. Wa man mimingon nga ilibre ang tubig o di na mabayaran ng tubig. Patas lang unta 350 and 123 is too much lang gyud. Sakit kay para namo kay mahal bi po kay nilang balay nga nanaapon kabaw pala minani ka mahal ang tubig diri di mi mamalhin oy. Sa official statement nga gipala sa Sunbury Home sa RTV Balitang Bisdak, gipasabot ni ini nga mi-intervene na ang Department of Human Settlements and Urban Development sa maong isyu ug nagpaabot pa ang maong buhatan sa dugang mga dokumento gikan sa mga reklamante. Gidugang sa Sunbury Homes nga nakasabot sila sa kabug-at sa bayranan sa water bill, busa mitanyag sila nga ipaagi sa installment ang pagbayad sa water bill sugod sa unom ngadto sa 12 ka buwan nga walay interest. Bukas usab silang resolbahon ang reklamo sa pipila sa mga naputlan og supply sa tubig tungod kay matod pa wa kini mabayri. Gipahibaw usab sa Sunbury Homes nga MCWD na ang ilang water provider. Hinungdan nga mikunhod na ang water rate sukad Abril niining tuiga. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.